and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Yes. Amoy nang matuod, Ronald. Pero sige lang Kung luyag mo gid na madiskaril ang matano na Major di mangita ka sang nindot ka intriga. Sa tuod, mangita kog intriga. Naglagot ko aning tawhana. Go! But be careful. Sinabihan na kita. Kaya alam mo na isa siya sa top favorites ni FV. Isa man lang yata silang dalawa. Ang first initial nila ay F, Ferdy, at Fabian. Ang differential lang ay ang kay Ferdy ay M, at ang kay Fabian ay V. Fabian will always remember Ferdy, so to us Ferdy will remember always Fabian. Palaging magkasama itong dalawa. Huwag mong kalimutan yan, bata. Okay po. Ay, kapuyaw Ibaw kung kikapoy ka, sir. Let's go. Asa ba ta? Where we go, Ronald? Gusto lang kong pahuway, bata. Ay, linte. Nakaintindi ka man, haw? Hindi ba nakaintindi ka, Ronald? Ano na iya sa Cebuano, haw? Paguryo-guryo. Amo na ya. Paguryo-guryo. Maski guryo, gid. Idulong ka na ako dito, sir. Okay, let's go. Tara. Part na ini sa aton kabuhi, Ronald. Normal na ini. Right? Right, General. Kung kapuyo ng isa ka opisyal. Parehas ni mo. Para sa akon. Pinakabuk mo gustong ikauban sa imo pagpahuway, sir. Ay, hindi lang damo bala. Maski 5 lang kabilog ng mga maanyag ng mga Cebuana. Okay lang sa akon mo. Ay, normal lang na sa tao nga ang isa tighimungot, ang isa tighingoko, ang isa tigmasahi, ang isa tig-ibot sang uban, kag ang isa ay mag-storytelling about fairy tales. Sige, larga na ba Mabuhi ang revolusyon! Mabuhi! Mabuhi ang mga proletaryo! Mabuhi! Mabuhi ang BHB! Mabuhi! Ibalik ko kamo ngadto ni ka, Agnes. Salamat, Kalosyo. Nabati nato ang mapait ug masakit kay kasinatian sa atong kauban sa mga kamot sa mga kaaway. Kung dili pa sa kainit ug sa nagbukal-bukal nga tumong og tinguha ni Karen labing siguro patay na siya. Apan ang kahimtang sa Pilipinas ug mga katawhang Pilipino mao'y mihatag kaniya og kadasig. O karon niya, kauban na si Karine sa mga mapulang manggugubat. Ug ang katapusan natong paminawon, kay ipaambit man niya ang iyang kaagi pinaagi sa iyang pagsaysay niini. Mga kauban ko sa revolusyon, ang mupaila kaniya, mao si Camry. Mapulang salamat, ka Agnes. Mga kauban ug igsuon nako sa revolusyon. Ang akong inahan. Manangila? Si Mama Yolanda. Manangila! Oh. Subing? Manangila! Naunsa si Mama Yolanda? Manangila!
Naunsa si Manang Yuli. Ma, manaunsa ka? Ayan niyo tapos kay si Barang Yolanda. Aron magkasurag hangin. Ma? Ma? Manang Yuli. Ma? Kana Manang Yuli. Hilak, isyagit. Isagit, ma. Isagit na. Salamat kay misyagit siya ka, Mary. Silan, di ba kaya siya samtang naghailak? Naghailak tingali siya sa kaagi ni Karen Unsa man? Makasulti ka na ba, ha? Mama Yoli? Oo. Masulti na ko. Ayaw na mo kabala ka. Ang kasing-kasing namong mga ginikanan ni Kanere. Mabination kaayo. Ug nagmahal kami sa revolusyon. Kaming mga ginikanan ni Kanere. Nagmahal ug nagpangga ninyong mga revolusyonaryo sa mga mapulang manggugubat. Dili man ko angayan nga niya sa bukid kay tiguang na. Apan angayan gihapon kaayo ang akong kasing-kasing. Nga nahigugma sa revolusyon ug nahigugma kaninyong mga mapulang manggugubat. Kung buhi paunta karon si Jacinto, musamot ang bation kong kalipay. Kay nag-uban gihapon kaming tulo din sa dughan sa inahantang nasod. Sa katapusan, mapulang salamat. Hangtod unya sa mapulang kadaugan sa revolusyon. Mapulang salamat Manang Yolanda. Dili na mapapas sa pangaan si mong parang o gamahan ni Mary. Dili na mapapas si Jacinto de Castro sa bisan asang panggubatan sa katawhan. Balik ko na ako. Mapulang salamat. Ka-Agnes. Sa dili pa sa ubang mapulang numero sa kalingawan, niya si Karine ug mga kauban sa usa ka awit. Og samtang mabati nato ang maong awit, saysayon usab ni Mary ang mga alintuntunin ng disiplina sa tinagalog. Ani ang way kamatayon nga awit sa revolusyon. Tatlong pangunahing alituntunin nga disiplina sa bagong hukbong bayan. Sumunod sa kautusan sa lahat ng iyong kilos. Huwag kumuha ng kahit isang karayom o hibla ng sinulid mula sa masa. Mag-enrigang lahat na nasamsam. 8 bagay na dapat tandaan. Maging magalang sa panalita. Magbayad ng karampatang halaga sa iyang binili. Magsauli ng lahat ng iyong hiniram. Magbayad sa lahat ng iyong nasira. Huwag manakit o mag-alimuran ng tao. Huwag manira ng mga pananim. Huwag magsasamantala ng mga babae. Huwag magmalupit sa mga bihag. Mao kadto ang mga puthaw disiplina kanato mga mapulang manggugubat. Mary, anak. Ma, katugog balik. Sa'yo pa kaayo. Ngit-ngit pa. Husto ba ko sa akong nakita ni mo? May mahinungdanon ng lakaw? Doon na may lakaw, Mama Yoli. Sa panggubatan, anak? Sa panggubatan. Ambush. May ambusan mi. Unsay imong gibati, Mama Yoli? Nahadlo ka ba? Wa ko mo pati o kahadlok. Hinuon gipati ko ang dakong garbo, anak. Tungod ka ang bugtong kong anak nga babae
usa ka matuod nga sundao, bag-ong sundao sa katawan. Lakaw, pamatya ang mga apusan, ang mga mapahimuslanon, ang mga madaog-daogon. Paabuton ko ikaw nga dakong buhi gihapon. Buhi nga mobalik ka nako. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!